May buntag sa tanan. May buntag sa Ang CEC or ICCEC is one of the champions advocate of the sanctity of life, especially sa US or sa United States of America. Our first patriarch were thrown into prison for opposing the government of for the child sacrifice or abortion. Mauna karon nga we celebrate every year with our slogan that says all life is sacred. Kung wa mo na kaila sa tong patriarch o the first patriarch of CEC, Patriarch Austin Randolph Adler. Kanang na-picture diya nga diri nga site, no? Kana. Daghan mga kauban niya nga mga lain-lain nga reliyon sa US tungod kay mag-celebrate sila dito sa anti-abortion man sila sa day of kani gitawag nga the feast of the sanctity of life. O daghan mga pastor, mga pari, obispo, iyang mga kauban dito sa prisuhan. Pero ang iyang nabantayan, ang mga pastor, talagsan lang niya makita uban sa prisuhan. O ang mga pare na lang iyang nakauban dito, and majority were Roman Catholic priest. O dito siya nakakonclude nga daghan gyud mga pastor nga dili makaagwanta sa persecution o dili makabarog sa kamatuoran o mahadlok sila italbog or ibalhog ngadto sa bilangguan. So mao na ang pagkahero sa atong patriarch, our first patriarch. And many times makit-an usab nako sa Facebook atong patriarch karon si Patriarch Bates, naa sila sa New York, no? O sa lain-lain nga state para mag-celebrate sila expressing their opposition of the government about a child, the culture of child sacrifice. Paghalad sa bata ngadto sa demonyo or kang satanas sa Amerika. Mauna ang ilang gina-oppose. That is why our gospel karon nga kabuntagon, karon nga Domingo, nagahisgot sa pagkapariha sa bata. That's why our gospel nagahisgot mahitungod sa pagkaparihas kuno nato sa usa ka bata. Aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Ingon si Ginoong Hesus sa Ebanghelyo, in word or in verbatim, ingon siya, I tell you the truth. Unless you turn from your sins and become like a little children, you will never get into the kingdom of heaven. Kung dili na to biyan itong mga sala, o dili kita may sama sa mga bata, dili ta malangit. The phrase nga the sanctity of life mao atong gi-celebrate karon, kaning sanctity of life refers to the idea that human life is sacred, holy, and precious in the sight of God and in the sight of His church. Kita maigsoon sa CEC, we are all known as a all life is sacred advocate. Actually, na well-known kita, labi na gid sa religious realm sa tibuok kalibutan, particularly sa Amerika, nga CEC, pag mo yung galitag CEC, we are known as all life is sacred advocate.
We are the forerunners in promoting the culture of life. We strongly oppose Satan, his wickedness, and immorality. We condemn Pharaoh's infanticide. Kung nakadumdumo ni Moses, sa dihang ang nasod sa Israel naa sa Egypt, og paspas kayo mga anak ang mga Israelita. Og nakita sa mga Egyptohanon nga kumudaghan ning mga bataana, mahimo silang superpower og kaya nila i-take over ang Egypt because of their number. Niingon ang pero, atong buhaton ni nani. Ang tanan nga mga bata nga mga lalaki atong kuhaon og atong pamatyon, atong lumsan dito sa River Nile River, para mamatay ang mga bata. Mauto nga si Moses, kabalo naman ta sa mga istorya, mga bata, di ba? Kuha si Moses sa iyang pagkatao, gi-iskapo siya, o gipalutaw siya sa Nile River, nga giatol po nila nga naa dito ang the Queen of Egypt. Then nakitaan si Moses, then eventually he was saved. Pero pila to ka mga hundreds of thousands of child nga gipamatay. And we condemn those evil or demonic act of Pharaoh. We condemn Herod's infanticide as well. Nga ang diin ang ikaduhang Moses, nga si Ginoong Hesukristo gadiyan ay kabalo si Herodes, nga sa diyang nagkorte si Call ang mga magay or the three kings. Niagto siya ngadto sa hari sa Hudiya nga mao si Herodes, o giningon siya nga among gisundan ang bituon o among gipangita ang bata kay aron kami muhalad og magsimba kaniya. Og ingon si Herodes, magsimba kaniya og maghalad kaniya. Ako mao ang hari, apan naa pa day mas labong hari kanako. Ingon si Herodes, sultihi ko kung makita ninyo ang bata, kay ako pod busimba niya. Pero iyang plano di ay patyon. Sa dihang wala nila nakita ang bata, ingon si Herodes, tanang mga bata nga nag-edad og 2 anyos paubos, patyon. Pila to ko, libo nga bata ipamatay. And we condemn infanticide made by Herod. And we condemn US nation infanticide in the Holy Grail of US. Dili man na constitution kundi act or law nga okay ra yun i-abort ang mga bata. Actually, gusto yun ni Satanas nga ma-experience niya ang pagka-Diyos. Sa dihang ang Diyos Amahan, iyang giula, gisacrifice niya ang iyang bugtong anak, gipatulo ang dugo, gisakripisyo, isip buhing halad. Gusto po ni Satanas nga ma-feel po niya nga siya murag Dios, nga unsay bation kung ang kini mga nason sa kalibutan maghalad og bata, that somehow he may taste the feeling of God, how it feels to be like God. Mauna nga ganahan kayo ang Satanas, ang demonyo, nga ang nasod sa kalibutan ilang illegalize ang abortion.
Ang science, nag-study sila sa embryology. From the word embryo. Matod sa science nga ang sperm cell o ang egg cell meets and unites, the chromosomes of the egg and sperm will merge to form zygote, which will divide to form embryo. Sa laktod nga pagkasulti, sa bininsaya nga pagkasulti, kung ang babae o ang lalaki maghilawas, o ang sperm sa lalaki o ang egg sa babae magtagbo, mag-collide sila o mag-form sila o embryo. An embryo meaning unborn, hatchery, incubation, fetus. Mahimo siyang fetus. Sa laktod nga pagkasulti, bisan pa og pila lang na ka minuto, huban sa pakihilawa sa babae o sa lalaki, pag magmet na ang sperm o ang egg, nagsugod na ang kinabuhi. Kung ang usa ka babae di ay maburos nga wala sa oras, unsa man wala sa oras, pader kanang dili alas 5? Dili. Kanang maburos ka out of wedlock nga wa pa ka nakasal, or gidilian ka pa sa imong ginikanan kay estudyante ka pa, giingnan ayaw pag una-una, ayaw pagpalabig dikit sa imong uyab, kay kanang dikit magkaroon ka na og short circuit. Kung naay short circuit, kurente. Kung kurente, mukirig. Kung mukirig, wa na dayoy buot kay nagkirig-kirig na. Naglaway-laway. Di ba magkirig-kirig ka, di ba? Wa na buot. Mauna nga paminaw mo sa advice sa inyong ginikanan nga ayaw mo si dikit na inyong uyab. Kay kana ang inyong pagdikit, magkaroon ka na og short circuit, magkirig ka mong duha. O kung ikaw maburos, wala sa oras, do not abort. Pinaagi sa pagpahilot, pinaagi sa pagpakumot, pinaagi sa pag-inom og tambal, pinaagi sa paglaga og mga udlot or mga liso. Kanang liso sa kanang kahoy bitaw nga mahugani. Dili si Melina. Di ba? I don't know. Ingon sila daga-daga nung si Melina kuno kay pait kayo. Or muadto ka sa usa ka witch, sa usa ka barangan kay imong ipa-abort, ipakuha ang bata. Mga igsuon, kung imo ka nang gibuhat, samara nga ikaw nagpatay o nagsakripisyo o naghalad o bata kang satanas. Lisod dyan kayo nga moing ka, ako ning ihalad ang bata sa Ginoo. O diya imong ipa-abort. Kung dili sa Ginoo, asaman? Duhar man. Pula og kung dili itong puti, kung dili gabi buntag, kung dili sa Ginoo, asa yawa gid na. So kung imo nang buhaton, samara nga ikaw naghalad og kinabuhi, nagula og dugo kang satanas. Mao bitaw nga daghan mga demonic obsession, daghan mga demonic infestation, daghan mga demonic oppression and even possession tungod sa pagpa-abort. It is a grave sin. Dako
kaayo siya nga sala nga makapahatod kanimo ngadto sa kalayo sa impyerno. Atong klarohon na walay lipod-lipod. Mauna kamo mga batanon, paminaw mo sa inyong ginikanan, ayaw mo pag himo og mga premarital sex outside marriage. Kung dili po mo mga minyo, undangi na ninyo. Kung nag-ipon na mo, nanon yung mga anak, padayon na di ay. Padayon na. Kaya na naman mo yung anak, nag-ipon naman mo, pagpakasal na mo. Pag-agto sa iglesia, ayaw na hunaunaan ng gasto. Kaya nga naman, kung ikaw na minyo o nag-ipon-ipon, nga wala ka gikasal, samara nga imong gisilutan ang imong mga anak. Kay dili man sila makadawat sa lawas og dugo, og dili sila makabenepisyo sa benepisyo sa kingharian sa Dios. Tungod kay sila wala pa man nahimong kabahin sa iglesia sa Dios. Kay nga naman, wala pa man sila nabunyagan. O kung ikaw usab wala pagikasal, wala ka nakadawat sa garasya sa kaminyoon, nga pwedeng ibubo sa Ginoo sa imo nga garasya, nga imo lamang madawat diha sa kaminyoon. Mauna, nga kung nag-ipon na mo, ang solusyon, pag-istorya sa imong obispo, sa imong pari, o iset na dayon ang schedule sa imong kasal. Kanang gasto man gud, garbo man gud na. Usahay, gusto ginato nga i-please ang mama, ang papa, ang ginikanan, magpasikat sa atong silingan, sa atong mga barkada, atong mga paryente, kaya para lagi ingnon nga natay ikabuga. Be yourself. Kung si kaya ka na lang. Pero kung minyo na emergency na dapat magpakasal na yun, ayaw ninyo dugay-dugaya. Kaya nga naman, inyong gideprive ang inyong kaugalingon diha sa sakramento sa kaminyoon, kanang grasya sa Dios. Na may grasya kaya po, Pader, ang madawat. Actually, usahay ang disgrasya, murad na grasya tanaw. Pero daghan po disgrasya na. Mo-operate man gyapon ang grasya. Pero ang kinatibuk-an sa grasya sa Dios, ang iyang sanctifying grace, ang kahingpitan sa iyang grasya, dili yun nato madawat. Kaya ang Diyos gugma man, magpadala siya uwan sa mga pobre, sa mga dato, magpadala siya uwan sa mga makasasala o sa mga matarong. Makadawat magyapunta sa grasya. Pero lahi to ang grasya nga atong madawat tungod kay kita mituman sa iyang mga sugo. Maigsuon kung kita magpa-abort or kung kita abortionist, dili gali kita sa CEC nga kultura sa atong kanon. It is a ground of excommunication kung dili ka muundang ni ana nga buhat. Basahan ninyo ang canon law sa CEC. Bawal sa CEC nga magtukod og abortion clinic. Ug bawal usab sa miyembro sa CEC nga mahinukang abortionist or usa ka doctor or nurse or midwife nga nag-assess diha sa clinic. The church will reprimand you to stop. Because demons will not depart from you, and there is always a curse. Pila na ka espiritu diha nga mag-uban-uban nimo. That is why it is required na kung ikaw nakapabuhat og abortion or naka-assist or nagdala sa imong amiga, sa imong amigo, ubanan ka dito ni kumari nga manghihilot, kay kini siya, ikaw na himong tulay, you must go to confession. Pangayo og pasaylo sa Ginoo. Aron kanang demonyo og tunglo nga nagsunod-sunod kanimo mopahawa.
Tinuod na, Father, tinuod na. Every satanic act has always a attached spirit. Ang tanan nga mga yawanon nga buhat, kanunay kana na ay mga attached nga espiritu. Unclean spirit. Anything unclean nga ginabuhat sa tao, mo-attract mo siyang unclean nga spirit. Ang tanan nga imong ginabuhat sa tago, unclean act, mo-attract siyang mga unclean spirit. O magdugang. Because you will cover your sin with another sin. O you will cover this by doing another this. O magtabon, maghip siya, and it will become a stronghold. Mahimong gapos nga dili nakakamakabuhi. I have a question. If life is not sacred, why Christ Himself died and saved your life? Kung ang kinabuhi pa lang dili sagrado, kinabuhi sa bata, kinabuhi sa tiguang, kinabuhi na tong tanan, kinabuhi sa fetus, kung dili ni siya sagrado, ngano man nga gipakamatyan mani o gisalbar mani ni Ginoong Hesukristo. Ingon sa Nicene Creed, we believe in the resurrection of the body. Nagtuo kami sa pagkabanhaw sa lawas. If earthly body is not important, why God wants to take it up into heaven during the day of the resurrection? Kung ang kinabuhi sa tao, gikan sa pagka-fetus, paingon sa pagkatao, paingon sa pagka-ulitaw, paingon sa pagkatiguang, dili pa lang ni importante. Ngano man niingon si Kristo nga muanhis siya og kwaon niya ang atong lawas og ang atong kinabuhi. Og dalon niya ngadto sa langit, uban kaniya sa walay katapusan kung dili ni siya importante. Maigsoon, every human life comes from God. Satan hates God. But Satan cannot retaliate or cannot fight back to God because wala siya round. Ang teknik ni Satanas para makabalus siya sa Dios, ingon siya, unsa or kinsa man ang gipangga sa Dios. Ang mga tao, iyang gipangga, iyang gipakamatyan gani tungod sa iyang dakong gugma sa mga tao. Mauna si Satanas, iyang gisamok-samok, iyang gidaot ang kinabuhi sa tao. Kaya sa pagbuhat niya ni Ana, makabalus siya sa Dios. Og tungod kay ang tao man, mao ang gipangga sa Dios, nasakitan og maayo ang Dios. And Jesus sent His only Son to be a sacrifice, which is the only way para masalbar ang mga tao nga iyang gipangga. The only way is sacrifice. Mao bitaw si Satanas, ganahan kayo siya og human sacrifice because he want to feel the feeling of God. He want to be like God. He want to taste the experience of God when Christ was being sacrificed for all of us. Jesus came to fix the problem. Papa God or Father God sent Jesus and He came to fix the problem. And so sad, my son, kaya the only way to fix the problem is sacrifice. Kung makadumdum mo sa istorya ni Abraham, sa dihang si Abraham, para masabtag ginato pag maayo ba ang feeling sa Ginoo. Kay Ginoo ang Dios, mura man gud o dili nato makomprehend. Atong dalon sa senaryo ni Abraham.
Si Abraham tiguang niya siya kaayo. Og ingon siya, Ginoo, kung tagaan ko nimo og grabing katigayunan, unsaon ko man nga wa man ko'y anak, Lord. Ang mga panunod kanako mao ang akong mga ulipon. Ingon ang Ginoo, dili mao ang ulipon nimo ang mga panunod sa imong kabtangan. Ingon ang Ginoo, Abraham, gawa sa tolda. Og hangad sa langit, Abraham. Ihapa ang mga bitiwon sa langit, Abraham, kung makaihap ka ni ana, inaana kabaga sa mga kabituunan sa langit ang imong mga kaliwat. Og sa dihang niabot si Isaac, naburos ang iyang asawa. Nalipay si Abraham kay ang iyang pangandoy sukad sa iyang pagkaulitaw natuman na. Og nalipay usab ang iyang anak, ay iyang asawa nga si Sarah. Grabe kaayo ang ilang kalipay sa mga tiguang nga finally dili maputol ang iyang angkan ug naanay makapanunod sa iyang kaliwat ug sa iyang mga hinaguan sa dugay panahon. Apan niingon ang Ginoo, Abraham, nahigugma ka ba kanako? Insya, o Ginoo, nahigugma ko kanimo. Kung nahigugma kanako, Abraham, ang kana imong mao-maora nga anak nga si Isaac, ibutang ngadto sa altar sa halaran, og kuha og kutsilyo, Abraham, og dunggaba ang iyang dunghan hantod siya mamatay, ihalad siya kanako. Og niadto si Abraham og si Isaac, wala sila naguban sila og mga sulugoon apan ilang gapilin sa bungtod. Og si Isaac nga iyang anak, iyang gipadala sa mga kahoy aron himuong sugnod. Kay ila namang sakripisyo kaniadto. Mag-sacrifice sila og karniro, ilang i-roast, ilang litsunon ba, roasting. Og sa dihang si Isaac, iyang giarsa ang kahoy. Paingon sila sa bukid. Ingon si Isaac, Tay, naa ang kahoy, naa ang sugnuray, apan tay, asa man ang halad. Si Abraham nabuak ang iyang kasing-kasing. Ingon siya, God will provide. But deep within him, he knew that you are the sacrifice. Dili na to usahay tugkad ang gugma sa Dios kung dili na to dalon sa atong level sa pagkatawhanon. Mga igsuon, kung nangita ta og mahalon kaayo nga gamit, kung nangita tag dako kayo nga kantidad ng kwarta, sa tinuod lang kung imong matamatahon, walay makalabaw sa kantidad sa imong kinabuhi. Kay kana ang imong kinabuhi, gilukat na sa Dios, pinaagi sa iyang dugo, pinaagi sa iyang kaugalingon nga sakripisyo, pinaagi sa iyang kinabuhi. Hinaot nga ato nang ma-appreciate, ato nang makita. Kaya usahayan yun, na ito ang mga tao, good. Pobre man na sila. Wa man ay klaro. Makasasala man na. Sus, kabalo ba ka giunsa na ni Ginoong Hesukristo? Giunsa na pagmahal sa Dios. Nga tungod sa iyang dakong gugma kanato, iyang giula ang iyang kaugalingon nga anak, ang iyang kaugalingong dugo, iyang gihalad, iyang gisakripisyo. Maigsoon, in conclusion, do not waste your life. Ayaw sayangi ang inyong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, sa tinuod lang, nabuhi ta tungod kay palit o gilukat na kini sa Dios. Mao na nga dapat kita magkinabuhi nga Dios nun og balaan. Amen ba? Palihog manindog.